Chat ako sa PTS po. Jutes, Fifi, baka. O dili ang Bisaya. Ang sa klase nga weed ba? Aw Yubik, Sa ba? Psycho Cebu. Mo na siya yung gitawag nga super psycho Cebu. Usa na siya ka sativa strain. Ang makitaan sa kalangog. Pinugkwak ni. Yuta, lapukon. Pinugwano. Na yung gamay nga bangag sa taas para masudang adlaw. Sugan kining tanom na bulawan. Perting puta. Akong gitiluwan. Naa sila nga. Tawaan daw. Pinsay ningon ni mo ano? Igo, Nana, Kaon, Super, Psycho, Ulit, Kung. Nangyari ka pero mga yung super psycho no? Pas lang ko. Asa yung tatalong? Do, dili ni Mayo, Do. Ano na kadagong sa ospital, ani? Tago taliya. Guwapo ko. Guwapo ka. Sakto si mama. Last two, pero pa din ako to. Nga, tagrabog na sa kong amigo. Ano na ba ngayon niya? Tingnan tigag number. Pasa-pasa, mukhang kung ano eh. Ay, tripping na eh. Asa tong joint, be? Apas ko. Nagkagpalabi? Jobless. Asa man eh? Hawa! Sigala sa umahan! Palayo! Mga walay pasensya sa grasya. Maunang hira, matuman! Tay, pagpupo na din eh. Ano mo kadiri? Ano man eh? Kando kayo! Ang